Mga tailoring shops may tsabaw sa kaminus na sa mga magpatahi og school uniform. Si Luan Merundina sa report. Upat unta ang mga mananahi iniining usa ka tailoring shop sa Maydan, Orhelio, apan usa lang ang nanahi og uniform niya tung Sabado tungod kay duha lang kaparisan sa school uniform ang ilang nadawat. Kinibisan pa man kung magsugod na usab ang klase sa mga private schools sunod simana. Sa una, 1 month before, naka-schedule ng mga trabaon. Pero karon, open na lang sa Monday, duha ra ka set ang nadawat. Duha ra ka paris ang nadawat. Medyo dako kay diferensya ambot. Tingali, krisis siguro mga tao. Katulad siguro ilang mga daan na ba. Gamiton, dili sa napatay bago. Susama usab ang nasinati nining usa ka dakong tailoring shop sa may 3 de Abril. Kay kaniadto makasinati sila og taas nga linya sa mga customers. Usa ka semana sa dili pa ang klase, hinungdan nga naghimo na lang usab sila og mga ready-to-wear school uniforms sa nagkalain-laing mga private school sa Cebu City aron mahatag dayon nila kini sa ilang mga customers. Apan sa tibok Sabado sa buntag, usa lang ang ilang customer. Tungod tingali kay crisis ba, not like last year or previous years na kusog ang among halin karon hinay kaayo. Night time na wa mi halin. Kanang zero mi. Karon ra nahitabo. Nam zero. Kay gapatungha pa siyang grade 7 student nga apo ang 54 anyos nga si Gemma Wahing. Samtang senior high school pa ang iyang kamanghurang anak, busa budgeted gayud ang tanang mga palitunon ning pagsugod na sa klase. One size higher ang gipalit niya alang sa grade 7 student nga apo aron mulungtad pa kini hangtod sa grade 10. Magngita kog allowance niya, tahian lang akong isigkilid niya, inig mudak ko na sa iyang hawak, ako na po itong tastasan, hantod maarang yun niya, hantod grade 10, para dyan makabudget. Mapalit sa tag 1,500 ngadto sa 1,600 ang usa ka set sa ready-to-wear nga mga school uniforms alang sa mga baing tinunan sa high school. Samtang anaa sa 1,600 ngadto sa 1,700 ang sa mga estudyanteng lalaki. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merundina, Balitang Bisdak.